Usa ka 2 anyos nga bata ang namatay humikaon og wafer stick sa dakbayan sa Lapu-Lapu dinhi sa probinsya sa Cebu. Matod sa doktor sa Vicente Soto Memorial Medical Center nga ang gikamatyan ni Carl Jad Talingting kay septic shock nga hinungdan sa acute gastroenteritis, inubanan ug grabing dehydration. Ang igagaw ni Carl Jad nga si Jaden Liam Kanyamo nikaon sabog biskwit ug nakasinati sab og pagsuka-suka apan naka-recover kini. Ang manag-igagaw igingong nikaon sa strawberry flavored wafer stick nga gidala ni Gretchen Jugan inahan ni Jaden Liam. Ang maong biskwit naasulod sa usa ka unlabeled plastic bag ug gikan kini sa kauban sa trabaho ni Jugan sa Mactan Economic Processing Zone. Sigon sa mga ginikanan ni Carl Jad nga sila si Charlie ug Janil nga nisulti si Jugan nga ang mga wafer stick gi-repack sa kauban ni Jugan ug gikan ang mga pagkaon sa usa ka biscuit factory sa dakbayan sa Mandawi nga gikatahong ang maong mga wafer stick gi-smuggle lang paggawas sa factory. Nangayo karon ang amahan ni Carl Jad og hustisya alang sa iyang anak tungod kay dili man masakiton ang bata. Apan matod niya nga andam silang muareglo sanglit bisan og ana ay mapriso o wala, dili na mabalik ang iyang anak. Samtang si Provincial Health Officer Dr. Cynthia Ginosolango niabiso sa publiko nga mupalit lang og mga pagkaon nga tarong ang packaging ug luwas tan-awon ug kanon. Kung aduna daw kini kalahian sa kolor o tekstura, mamahimong ilabay na lang ang pagkaon.